ang angkas mo sa Salabing Iladong Transport Service Group din sa Sugbo din ikaw mahatod o maluwas gikan sa grabe sa dagan sa trafiko. Apan dunay usa ka angkas driver ang naisyuhan og TOP ug gani iya makauban mi alma kabahin nini. Kininunot sa iyang paglapas sa unauthorized accessory. Ug alang sa dugang detalye, si Ania Siluan mayroon din sa report. Sa ikaupat nga higayon, milusad na usab og hiniusang operasyon ang Lapu-Lapu City Police, Highway Patrol Group 7 ug CTMS Batok Colorom. Gibahin ang grupo og gipakatap sa Barangay Suong, Ibo, Poblasyon ug Basak. Sa Barangay Ibo, usa ang nasita sa mga otoridad ug naisyuhan og TOP ang angkas driver nga si Roderick Aralar. Mi-insister siyang wa nakalapas sa lagda sa LTO ang iyang fog lamp. Anyway, kung may LDO nga, okay na siya. So wala siya, di siya siguro pa mayroon. Gipangitaan mi papers regarding sa angkas, which is na kami kabawmi na gingnan kami sa opisina sa angkas na na-pilot run with the DOTR. So kami kabawmi na dili siya colorum. Laing motorsiklo usab ang na-impound human mapakyas ang nagmaneho niini sa pagpakita og kopya sa iyang ORCR. Sa kinatibukan, adunay 88 ka mga naisyuhan og TOP, 264 ang naisyuhan og citation tickets, ug 34 ka mga sakyanan ang na-impound nga naglakip sa 29 ka mga motorsiklo, 2 ka tricycle, 2 ka van ug 1 ka auto. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.